Ganyan ang bayanan niya ba? Picture ta! Ako ba bigyan, no? Ako yung una! Ako yung una! Unsa? Ako yung una! Sikon! Kanina ra ka dira. Ay man, ano na ano yap? Akala mo ako. Picture na bitaw ta. Bitaw Ano? mo. Ay uy. Amo, gusto mo nga mo din mabunog. Kuna. Wa man puy lalaki siyang tapan. Kita ba? Ha? Picture ta ba? Ay, kasi ko mo. Ha? Ulam ko. Okay, una. Unlod sa ko isa. Sige. Ay, klaro. Ay, bangon pa kay ko. Hi, miss. Oh. Hi. Ano pansin ako ba? Ikaw ra isa ikaw ra man isa. Nakikauban? Kung uyab. Ah, man mo uyab ron. Napahigla ka nag-CR. Sure ka na kay uyab. As in, Yes. asa man mo uyab? Nag-CR. Nag-CR. Sure. Kuan ba kanang Ano man sila? pwede pa picture? Picture? Oh, yes, picture lang. Ano man? Pwede mo lingkod? Ha? Pwede na kayo. Lingkod naman ka. Asa man ang kuan dai mo bana? Wala man tingali kay bana. Ba na? Pwede pa picture? Asam. Ah, dara. Smile. Okay, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Okay, nya, ano, hayahay kay imong bana sa imong haba, no? Ano man? Ano man, good? Kaya hay. Kay ka, gwapa kay ka, ano ba? Hayahay kay imong bana, ano to imong bana nga? Gwapo imong bana, dili. Dapat po ko. Eh, ko pala kansi ane. Kansi ko ane. Nya, pre. Ako na. Nansa man mo? Wala, best friend na ako ba? Magpa-picture unta ko. Oh, pa-picture unta yun siya si mo, ha? Sure? Ano man? Asa man na imong bana di ay? Wala ka. Dali ba sila ka ba? Kasi Di pa-picture siya. Juan. Pwede, Pa-picture lang. pa-picture ba? picture naman ka. Dali kay mabot na to kung uyab ron nakasab. Na mayaw-yawan yun ta. Sige na. Dali dayon kay mabot na to karon. Babahag. 1, 2, 3. Wow. Sabu. Usap. Bebe pre. Ay, Lang sa man mo. Kung naipit mo. Ano nga unsa kay ni mga Sige, Sige. sabi. 1, 2, 3. wow. Okay, gwapo kay Jan. Ay, Gwapak siya, oy. unsa pila na edad nimo di ay? 25. 25 na ray ka? Saan na sila ba? Sige, magkuat ba? Ako na, be. Uy, pre. Nga unsa man day mo? Nga naman mo. Ah, na pre, pa-picture to, be. Picture lang, me. Picture kami lang duha. Nga unsa man mo oy. Sige, Oy. picture lang, me. Wala mo labot, kami lang duha. Sambat lagi mo sa kuan lagi. Sige, picture na, please. Picture na. Smile. Smile, sap, miss. May isa lang bantay mo 1, 2, 3. Kami lang duha. Alis ko. Naglagot ako ninyo ba? 1, 2, 3, go. Wala man lagi imong bana. Ingon ka na kay bana. Lagi to na ba? King nang bitak pa kaya, pre. Wala Wala. na. Ako ka ninyo oy magsige man mo. Kuan ma. Tagasa na gaday. Wapa kay no. Gani, tagasa di ka. Ko pa gini ka tol asa imong balay. Abi. Kamu ba naglagot na kay ko ninyo ba? Mura mo. Mga bastos man tingali kay mo. Dili man gyud naghanga. Bastos kay mo nga pagkalalaki ba magsige mo. Miss, crush kay ka ba? Wala. Di ko naka-awa ko nimo ba? Abi. Balik. Oh. Nangaon sa naman yung mga Picture lang, picture. Wala naman yung udan. Andre ko. kalagutan ninyo oy nga naman mo. Picture. Picture. Miss, pwede mo tangan na itong timer, miss? Para, one, tangan na itong timer, ha? 1, 2, wow! Uy! Ay, yay! Pre. Ano ta, pre? Nilakaw na! Oh? Pili din sa muyab. Juan. Ay, yun sa'yo na uyab. Uy! Muyab di mo? Wala yan di mo? Oh. Diyos ko! Ano ba yun sa'yo na ng inana?
Sure ka, uyab ni mo na. Oh, Pinaedad ni mo. 25. Pre, hanap man tingaling mata ning may hanap, pre. Ano man yun? Unsa may pagtanaw ninyo na niya? Ano man? Unsa pagtanaw ninyo na niya? Ano man? Bisa ginana na. Lab na ko na. Ali diri. Dugay man kay ka, oy. Okay ra ka? Okay ra kay ko. Sumama na ka? Kaya di man uyab. Oh, Uyab ni mo na. ano man? Sure ka. Unsa may problema na? Sure God ka. Uyab ni mo na. Oh, unsa rin na di ay, na di ay. Ito ka tuo pre oy. Uyab ni mo na. Oh. Uyab ni mo na. Uyab ni mo na. Uyab ni mo na. Uyab ni mo na. Oh. Ano di unsa may problema? Unsa na? Tama lakaw na ta. Sir, di ka mes mo ni uyab ni mo mes. Oh, ano di ay unsa rin na? Ano ka sure ba? Napay short oh. Ito, tanawang sinina o, Tom and Jerry. O, tanawa yung sinina o, Tom and Jerry. Ay, Tamjer di ay ah. Hoy, asa man mo? Hi guys. Hi guys. So, gusto si Juan, guys. Gusto si Junel, mapil daw ka na lang. Oh, Jimmy. Pantong mo lang si Jimmy. Grabe yan ako. So guys, kaniya mong babae no, si Gato rin yung naman eh. So wala ikuan, libre kayo ni, kung dinsay na imo gani. PM ninyo niya ang igagaw. Oh. Hello? So, nanay sunod na yung dugang guys. Si Ronron, murag yung ngita ning mauyat si Ronron guys. Gatig masumpak mga ex na ko. Sino ko uyab? Okay no, shout out sa mga single no, stay strong na kita no. Kahit mag-ML lang tagit. Gadang sa'yo, shout out mo. Shout out. Shout out ako sa inyo. Shout out ko. Shout out ako. So, sa'yo, may ingon mo ka, wala na ka?